Good evening mga ka-listeners. So karon mga ka-listeners, inyuhan ang mabati ang part 5 sa Matagtaklol sa Buwan. So ang excited ani kato mga bag-o pang nakasugod no sa aning drama ha. No, sa uban wala pa kay ang giat nga sa uban part 11 man no. Og si Vocabulary Tube ang iyang giat nga ang part 6. So hapit na gyud no. Gamay igwanta na lang. So di ta maglangan mga ka-listeners. Kay kuan murag nalangan na ta sa paminawan ninyo ang part 5. Ang yagi gisugo ni Jack si Theo sa pagkuha kang Densyo sa ospital aron adto dadon sa ila kay gusto niya kining bantayan sa pagkahimo nining lubo. Samtang si Neda o Isabel nagpatabang na sa kapitan para mapasakaan og sumbong si Jack. Wala sila kalibutan nga suod si kapitan ug ang inahan ni Jack nga si Madam Vivena Sarmiento. Ani ang sumpay sa kong sugilan. Matagtakdol sa buwan. Ayaw na yung padool aton Jack, ha? Oo, ma. Daan pa ko. Nadi yung magbuga o maayo ang imong lakaw? Pero ma, nagduda gid ko nga si Jack ang nakaingon nga nawa si Jenny. Unsa? Kung nakahimo siya sa paglugos unta na ako, ma. Way rason nga dili niya mabuhat kang Jenny. Mao gid akong gituhuan, ma. Si Jack lang ang makahimog dautan kang Jenny. Nahibaw ko nga namakak siya siyang pag-ingon ako nga wa niya si Jenny. Isabela, dili na tao ni mo trabaho day, ha? Itugya na lang na si kapitan. Ma, huwag ka makabantay. Saon sa man? Ang kapitan, wa kay siya mapakitag interes sa akong kaso, ma. Unsa? O mahinumdum ko sa una, matagkasaan ng Jack, mahilom ra inig abot sa kapitan. Unsa? Ma, ayaw na lang kasuko. Gitintal lang ko ni Isabela, ma. Oh, ma, ako ang yang ganhin sa bahay. Klaro kayo na. Wa ko maadto sa ila. Buti pa sabot. Nga siya ang misong nako din aron ako malagusan unta. Ma, kaglaroan na nga natintalan ko. Ipaunsa man na nimo nga. Gitintal mo ko niya. Unya ma, lalaki man ko. Unsa? Mangayot yung pasaylo ni Isabela? Ikaw god. Sige. Padati ko kwarta. Kapoy lakawa. Kinahanglan magasulti mi sa tayo, ma. Onya, doon na pa makuilabhanan sa bahay. Ako na lang ang maadto sa ila, ma. Total, kailan naman ni. Unsa, mulakaw na ka? Busa ka dito sa lumbuyan? Oo, ma. Gusto sa ko magpasalamat sa gibuhat sa pagtabang ni Theo na ako. Lala. Pero mas may tingali ko pananta ka. Masuko na gid si Mama Risa kung ubanan pa ko nimo dito. Ayaw lang ko palaka, buutan si Theo. Gusto lang sa ko magpasalamat niya. Sige. Pero pagdugay dito, ha? Mubalik na ko dayon, ma. Taas pa man sang adlaw. Ayaw yun pagpakagabi dito. Dili lagi, ma. Magpasalamat ako ni Theo. Ug ako sinsultihan bahin sa akong pagreklamo ni Jack. Siya lang gid ang makasaksi sa maong hitabo, ma. Si Theo lang. Kinanang-ulinan ko lang na si Jack sa iyang plano. Ilimay mo nga ang buwag ko sa grupo. Klaro na kayo nga ang pamilya ni Jack, ang mga ngayam, ang kriminal. Tungod kay tuwa sa iyang urna ang espada nga may patay sa akong mga kaliwatan. Kinahanglan nga madana ko si Densyo dito sa iyang bahay. Huwag mabantayan sa sunod mahitabo. Pero tinuod ka ang isulti ni Greka? Nadili siya ang atake ni Densyo. Biglag ko nang guna-una. Namisumbag yun si Isabela sa kapitan. Makalagot! Mapiskan ta na na imong papanghagis. Busal pa? Nang may kupiskan ka mo?
Doon na mo may problema? Oh, man noon. Pero ka lang ba? Pero hustos, Teo. Kinahanglan mo kalma ko. Aron dili mo preso. Ug hustos na si Mama. Kinahanglan mga ay ug pasaylo kag Isabela. Tumason ka ng ilang bahay ni Teo da. Niyanag ko silang natarang. Mingaw, men. May adlaw! Teo! Teo, may adlaw! Hey! Isabela! Niya ka? Greka, kuan, naaba si Teo? O kung sa may tuyo ni mo sa akong papikas? Kapikas? Kapikas? Kapikas ba katong imong gisulti, Greka? Ako siyang kapikas. Mao ba? Kuan, pasilo ako nga. Nga nang nangita ka man sa akong kapikas. Kuan, gusto lang ko magpasalamat niya. Ako nang masulti kang sa'yo bahin sa imong tuyo. Hain man day siya. O nga nang nangutana ka man. Dili pa igo ang akong pagsulti nimo. Nga ako nang musulti niya bahin sa imong tuyo. May lain magkukong tuyo niya, mao nga kami ang angay nga magsulti unta. Sa ako nang gikaingon. Ako nang musulti niya sa imong pagpasalamat. Ganong nagpasalamat ka man niya? Unsa mayang nahimo nimo? Iya kong giluwas gikan sa iyang kauban nga gusto untang mo among-among nako dito sa ila. Oo, mao ba? O nga nung among-amongan ka man unta niya. Ha? Nagpakita ka usap tingaling motibo aron makahuna-huna siya sa pag-among-among nimo. Dautan lang gid siya nga pagkatao. Ako nang musulti niya bahay ni anak. May lain ka pang tuyo? Wa na. Sige. Wa man kasi din mulakaw na lang ko. Kinsay imong pangan? Isabel, Noy. Isabel? Siya nga kung giingon ni mo tiyo. Nga akong nahimong higala sa ubos. Mao ba? Isabel? Sige ha. Di na lang ko magdugay. Salamat. Sige. Ayaw ka pala ka. Mataabot sa akong kapikas ang imong pagpasalamat. Sige, Noy. Adto na ko. Ninyo na tayo sa sayo. O kapikas niya na ito, Greka. Magaling ko layo din niya. Iigo na nga nakapasalamat ko siyang kapikas. Isabel? Kanindot na yun yung napaon tiyo. Great. Huwag ngigyod kung unsa man ang imong gibating pagpumay. Kuno pala po magtamod sa akong saad nimo. Dugay ko na nagkilapa si Isabel. Pero tungod ninyo ni Theo, ako kinangipugan. Isabel? Isabel? Tiyo? Naunsa ka ba? Nga na ba bisigahan mo ni magbalik-balik og litok ang iyang pangana? Wala. Doon na lang ko yung hinungdunan. Huwag tangan ni siya muna. Ma? Uy! Naunsa naman in taon ka, Isabel? Magsige naman lang kag laag-laag. Kuan, doon na lang ko giadto sa ibabaw, Mama Marisa. Maayo tingaling pahinomduman ta kada. Nga wa maapil sa trabaho sa imong inahan ang pagpakaon ko nimo ug sa pagpapuyo ko nimo. Ingon man anang imong apuhan. Busa kinahanglang imo ning trabahoan. Pasaylo ako, ma'am. Dili na mausap. Isabela, lali na. Mag-practice ta. Kaya miabot na ang mga lobo. May tingali nga inyo na nang iulis bukid ang angumong apuhan, Isabel. Ma'am, pasandi na lang una nas papa, ma'am. Amo lang tabahoon ang tanang buhaton dinis bay. Ay siguro asab ninyo, oy. Nga makatugbang sa inyong konsumo ang inyong trabaho. Dali na, ma. Magsugod at trabaho, ma.
Lain naman ni sila Tio. Oh, niyanas na si Bruno sa Tio. Tio! Unsa naman? Boss, naresidensyo sa luyo sa auto. Yes! Yes! Dali, dali, dali. Aga ka ninyo siya. Ug adto na to siya ibutang sa basement. Ha? Kinahanglan way mahibaw nga niya na to si Densyo. Unsa? Diba? Ngano nakurat man ka? Di ba? Mao man na ang atong sabot. Aw, unsa man? Nahibaw ba ang paryente ni Densyo sa nahitabo niya? Si parinte din Boss Alba. Oh, tiaw mo ka na. Biuyon yun nato ang panahon, ha? Sige na, sige na. Pagdali na mo. Ato na siyang ibutang sa basement. Dali! Oh. Oh. Bruno, dali. Atong aga konsidensyo paingon sa ilawom sa basement. Naon sa man ko. Di man mawaas ako muna ang gisulti ni Grega nga nakapikas siya ni Theo. Nganong muna magtunay may kusi sa kundukan. Naara niya sa liyo, Isabela. Ako lang gigunahan ang garden ni Mama Risa, ma. Kay mama na iyang gisangon ako. Anak, ayaw lang kayo ubos ni Mama Risa sa isinultihan, ha? Nagkasabot ko, ma. Sila may dunay kwa na tama o nga magtuukit sila nga makahimo sila sa pagpasakit sa ubos ra nila. Antos lang, nak. Ug padayon nagis pag-eskwela. Kay mauro man ay paagi makalingkawas kas kalisod. Oo, ma. Maningkamot ko. Mulakaw ko. Basig magabihan ko. Pabot ako ninyong mauli, ha? Oo, ma'am. O, kana yun. At imanan ng akong garden, Isabela. Salamat ka mula ka siya, ma. Nga naman. Kaya aron dili kayo ta magkinto sa tong lihok din ni. Densyo, gunit tayo sa mong abagan ni Bruno. Narang kutso ng gingon ni Boss Alba. Higda ka lang din ha. Apa Densyo? Na, hilagig sulti din siya. Okay, daot raban tutunan mo. Pasiga ang tanang sugat din sa basement, Bruno. O, boss. Oh, naana. Hayag na din sa basement. Kumusta naman ka, Densyo? Din siya. Sigaw na nang magtanim mo nitutok ni Boss Alba. Nakakailan niya? Sigurado ka, boss, nga anila siya sa inyo? Boss, siya ba yung pangitaon siya sa iyong gisakaan? Ay, dito mangitang gisakaan niya ay. Kay, bugoy man kuno kini siya. Mas malipay kuno to siya kay umulaya si Densyo. Nakabati ka, tiyo? Way mangitain ng Densyo. Busa, ayaw ka pala kakun. Anhin na to siya taguan sa basement sa among bahay. Oo. Ikaw ang hibawos. Hoy, Bruno. Ikaw ang mabantay ni Densyo, ha? Natuog naman na. Kung mamata na, pakan. Og, ikaw, tiyo, uban ako. Asa man ta, boss? Sunod lang na ako. May kuhaon na kwarta. Pindot na din nilo yung bahin sa bahay nila ni Sir Fred kung malimpiyuhan, ha? Ma, nga na kayo magsige nagtakaw si Sir Fred. Ay, negosyante mo na siya, anak. Huwag magsige na siya lakaw. Maayo unta to kung siya ang mabilin pirmi din sa bahay kay luag ang atong paglihok-lihok. Sagdi lang. Saon nga tinahanglan mga gawon magyuda. Kung doon na palang unta tayo grado, di ba ganoon unta maingon ining atong kalisod? Sagdi lang, ma. Kung makagraduar na kong kurso, mangita na yun ko og trabaho aron di na tamag kami. Mayo! Lo? Mayo kayo na din hingabat! Ha? Lo? Kita ba'y abat pa? Ha? Itong dakog mata nga mga katong malisa masiguro to. Oh, mayo kay may lakaw na siya. Oh, sawa ni Isabel. Oh. Nasaw na ni mo ang bunal nga kawayan. Ikaw na yun, Isabel. Ikaw na ang pinili. Lo? Kinahanglan nga andam ka sa tanang higayon. Sa magkaoy! Di ba magibunalan si Isabela na kawayan? Mao ka na ang mag-practice.
Bunal dito ba? Pastigan na! Dili ka may ko! Ayoko. Kung usahan ka! Nabutan ka sa libot sa Sabina. Bago palaganin nakurat sa buang sa iyang barkada na anasan. Ngali! Boss, hindi naman nagtasadaan pa yun silang Isabela. Bisita ko dito. Mamisita ka? Pero boss, bago ka pa kanina kasal Isabela, basin ko masuko sila nimo. Theo, nakakita ka yun sa kwarta na akong gikuha sa bangko. Dako ni nga kapitan. Ha? Buot ba nimo ipasabot nga imong bayaran si Isabela sa imong saan niya? Oh, Gusto ka kasi mong buhaton, Boss Jack? way dili mahimo sa kwarta, Theo. Kana ang ibutang sa imong una-una. Mahimo man gani na ako nga ako silang ipapatay. Kana ang ayaw na gibuhata, boss. Dako na ka na maong krimen. Igot na lang kang gisugilnan sa posibleng mahimo na ako, Theo. Mabuhat ako ang tanan kung gusto kong buhaton. Pidaagi sa kwarta. Boss, Busa, ayaw na lang palagdiha. Ako nang bahala ni Isabela. Ano naman ka? Musupag yung ka sa mga plano? oh, waman boss. Kuan lang. Nabalaka lang ko sa may tabo dito sa ilang bahay. Labas pa ang saha nga imong gibuhat ng Isabela, boss. Tuo man ka. Tanawa ra gud kung pila ang sud nga kwarta ng baga. Nahibaw ko nga makahimo ka sa paghaylo ni dakong kantidad, boss. Pero basin og bubandan ni pagbalik nimo. Hilo na. Ayaw kong traha ako mga plano. Tulungan na pa! Mabunalan yan ni magtinuod si Sabina! Kinahela magkamao ka manalipon sa akong mga bulan! Bulan! Ikaw sa'y bulan! Bunalan ta kalo. Oo! Bunali! Sila! Bisa nasa! Nalala pa sa ilo ako lo. Oh. Dili. Kanong di amo ni siya? Dali na, Tio. Oh, boss. Magsunod ko nimo. Nganong ni aka, Jack? Ha? Isabela, kalma lang ha. Nagdarap ka bunal. Nganong ni aka? Kuan, ni ako kay nakaanggon ako sa kung sa nga Kung nabuhat magayo mo. ka pa sa'yo, baba? O manang. Sa inyo lang anak ka sayon? Gusto ni mo luguson akong anak niya karon mangayo ka lang dayog pa sa'yo? Nahibaw ko sa kadako sa kung sa mong anak manang. Mabitaw nga ni ako. Tio, ang binagbag sa kwarta. Kwarta? Bayran nimo ang sa nga imong nahimo nako, Jack. Ha! Ingon ginuan ang mga kwartahan sa no. Baka sa gani mo gusto lang gidayon ninyong bayran? Nahibaw ko nga nagkilahan mo kwarta. Nagpamihit man gani mo aron mga kwarta. Mo nga nagdaalan ko daan ng kwarta. Aron makanegosyo. Mao ba? Gusto nimong bayran ang sa nga imong nabuhat nako? Hindi magbabayan! Aray! Gusto na ay pabunal! Unsang katiguan nga ka? Mga pakpang ka! Ay, lakaw na! Bastos kang dako! Lakaw na mo! Bastos kang dako! Bastos kang dako! Aray! Unsang gibuhat di mabawa ka! Aray! Unsang katiguan nga ka? Lakaw na mo! Lo! Aray! Ayoko pa! Buhay nga akong espada! Giyanguan mo na mga tiguan nga ka? Ayaw sultihin dili maayo akong apuhan, Jack, ha? Unsang man ang gibuhat day, ha? Dili na ango-ango? Ikaw ang lobo! Papa, husto na! Ay, nagpamunal pa, ha? Lagot ko! Lo, ato na istoryahon, Lo. Lakaw na mo! Lakaw na mo! O ayaw na mong pakita pa rin, eh! Dili ka mo dawat sa kwarta nga akong ihatag nang? Dili na hatag ang imo na! Bayad das imong sa... Pero hindi lang isulti na ko nimo, ha? Bisag pobre me, pero dili minawag og kwarta. Busadan ani niyo ng kwarta ninyo. Kahilas ko ninyo. Dili mo dawat og kwarta. Boss, mamiya na lata din eh. Ang uban gani, magagal maganig kangkang sa ilang kamot. Kung makikita kwarta, unya ka mo. Wa may magkinahayla sa mong Dili kwarta. mo! Wa! Saman mo! Di mo mulay sa...
Malayas na. Malayas na. Pero, ayaw mo pagmahaya? Ako, makikusay radyo ko ninyo. Akong dungog ang gusto ni mong kupon, Jack. Busa dili ka makapaabot ng amo kang pasayloon. Kung dili ka mo dawat yung kwarta, ako na lang kang pangasaon. Gusto, sakit mo! Aray, Isabela! Ayaw ko kung binali ka ng mipagbi! Sakit kayo! Ano sa mga? Paglayas na mo! Mga bastos! Layas! Isabela. Apil ka na tayo! Layas! Layas mo! Ay! Nilakaw na sab si Theo. Wa na lang yun ko'y labot sa iyong mga lakaw. Magkalakot. Otro kang iringa ka! Pawa! Rika, way sa ang iring nga imong pahimungtan sa imong kasuko. Pasag di ko mapahungaw sa akong kasuko kang Theo, Tiyo! Kalma lang. Kay tingalig, asa sangko ang imong kalagot kang tiyo. Dili mahimo nga magkaon na imong patay, Rika. Ako ang iyang kapikas! Angay lang nga ako ang iyang atimanon, Tiyo! May misyon tayo ng dapita. Busa ayaw pa da sa personal mong gibati nga pangigi. Magigigit ko ni Isabel, Tiyo, kay nadani na niya si Theo. Ayaw pa da si mong gibati, Rika. Nahibaw ka gyud nga dili mahimong magkapares ang tao o kitang mga taong lubo. Tiyo, Pasagdan talang una si Tiyo siya mga plano. Kalma lang. Aray! Panuway! Kasakit sa kalawasan. Daan pa ko. Dili magbungag maayo ang atong gibuhat, boss. Init paging uni Isabel ug sayang apuhan. Ug unsa man kuno ilang gustong mahitabo, ha? Ila kong ipapriso? Kung hindi gusto nila mahitabo, boss, nga mapriso ka. Nagtuot nga di sila nga makadaog sa labatok nako. Posible na nga mahitabo, dili ba? Ako ang gisong ni Isabel sa bahay tiyo. Siya ang naggunauna nako. Naibawgid ka nga di na mo itinuod nga nahitabo. Ikaw ang musaksi batok ni Isabela. Unsa? Ako? Oh! Ikaw ang musaksi. Nagisong ko ni Isabel sa amo. Gitintal ko niya. Ug kay wa man kumada siya pagtintal. Mao nga nasuko siya. Ug iya kong gipasangilan nga nanglugos. Unsa? Ha! Nagtuo ti ganitong tawhana madata siyang haylos kwarta. Babalikan to sila din niya. Na, makatilaw sila kulata nga para pangpatay sa lubo. Taon sa mga Isabela. Anong wa na wag ka magtingog diha? Naglagot ako na kunauna. Nga nag-apil-apil pa si Theo, ma. Boy, makaatong Jack tong tiyo. Natural mo laban yun niya. Dili siya angay nga magkuyog-kuyog atong Jack, ma. Mga lobo sila. Ha? Nasaan ka, anak? Kasunduha ka mga lalaki nga miyani. Mga lobo sila. Busa, kinahanglang mangandam ka Isabela. Kay, midagsang na ang mga lobo inidapita. Bruno. Unsa na mas Densyo? Sige rin ni katuog, boss. Wa pa yun na mo mata sukad ganina? Pagid, boss. Boss, mupaulion ako. Sige. Pero, balik ka ng gabi din eh. Ug man ako makabalik, boss. May importante lang akong lakon. Nahibaw ka ba, Theo? Nadili ko ni mo mahimong balibaran? Boss, Muingon gani ko nga muanhi ka unyang gabi. Muanhi ka gyud. Bidaw, usa na to gipanumpaan na to.
nga maginunungay kita. Nakabati ka, Theo? Tanang problema sa usa. Problema sa tanan. Ug kay niya man ako si Densyo, kinahanglan mutabang ka sa pagbantay niya. Sige. Mubalik ko karong gabi eh. Kana ba? Sige. Arin ako, boss. Bruno, Boss. unsay huna-huna mo ni Theo? Okay man siya, boss. Hilumon lagi kayo. Ako, murag, dili pa ko kihan niya. Sa? Nga naman, boss. May pagduda ka niya? Lahi siya ug lihok ninyo. Mura ba og, doon na siya gitaguan ako. Mo ba, boss? Ato na ako kayon, boss. Kung unsa gyud ang gitaguan. Maayo kayo nakahuna-huna ka na sa pagpaulit din. Lalis bagid ang gusto nimong mahitabo matag pauli na ako, Grika. Dili man. Gikapoy na sab kong pakiglalis nimo sa'yo. Pero doon na lang ko'y gustong isulti nimo. Unsa man na? Dini ka ganihan ka tong Isabela. Unsa? Dinis si Isabela? Dinhi siya. Og nangita niya. Unsa man yan tuyo nako? Sulti. Huwag ko sa may akong makuha konsultihan ta kasi ang tuyo nimo. Naa ka na sablang imong batasan, Grika. Kinahanglan bagid nga doon na kay makuha sa tanang butang nga imong buhaton sa imong isikaingon? Bahala ka. Basta, dili ko mo sulti nimo kung unsay tuyo ni atong Sulti na. Unsay tuyo ni Isabela nako. Kung dili ka mo sulti, adto na ko si Isabela. Og adto ko mangutanan niya sa iyang tuyo nako. Nagpasalamat siya sa imong pagluwas niya. Unsa? Nagpasalamat? Oh, mao na. Nagpasalamat siya. Og ako siyang giingnan nga ako ray musulti nimo siyang pasalamat. Total, ako man kang kapikas. Unsa? Imong gisultihan si Isabela ana? Nga kapikas ta ka? Gisultihan ko siya. Tungod kay mao na ang tinuod, dili ba? Kapikas ta. Kita ang Paris. O kita ang mag-uban hangtod sa hangtod. Theo. Oh. Theo! Theo, balik diri! Theo! Salamat ka nakatugas, Lolo. Gikapoy kit siya sa among practice kanina. Adela, buhato na kustong ha. May paliton lang ko. O, Ma. O, sige. Sige, Ma. Pagka-kidnaw ni Jack. Uy, kabutangan sa kapagka sa iyang naong. Isabela! Nga niya ka. Ayaw na pakita na ko sa iyo. Kinahanglan magasulti ta. Kinahanglan gyud. Dili mahimong magsulti ta. Tungod kay masukuon niya imong kapikas. Unsa? Minyo ka na, dili ba? Busak palayo na ako. Minyo? Unsay minyo? Huwag ka mahibaw kung sa minyo. Ano lang pa ba ang kuwang sa'yo? Di lang ko ganahan nga ilaron ko. O karon nga ako nang nahibawan nga may asawa ka. Ayaw na paduol na ako. Tuod di ay. Salamat sa imong pagluwas na ako gikan kan Jack. Magalakaw ka na. Pauli na sa imong asawa. Unsa man gipanulti nimo? Unsa asawa? Nagasulti mi si Greka. Imo siyang kapikas, dili ba? Unsa? May kabilinggan ka na sa kinabuhi. Busak kinahanglang dili ka na magduol-duol og laing babae. Isabel, pasabto ti ka sa tinuod. Ako kapikas si Greka pero dili na babag sa pagpakigsuod ako nimo. Unsa ko kang matangas pagkabana? Magpaduol ka sa tentasyon nga doon ako may asawa? Isabela, pasabto ti ka. Di na kinahanglan sa'yo. Lakaw na, busy ko. Di ko magdugay sa pagpapagsulti mo. Lakaw na. Oh, Isabela! Unsa man to yung ipanorte? Huwag akong makasabot niya. Paragot ka sa'yo. Gusto ka mangilat ako.
Nagpakaulit tao ka, bisan kung tako kang ninyo. Nagit sila. Diyan sila sa itong palibot. Nagbanta ka na di ay. O man, gusto ka mukaon. Bas hindi gutom na ka. Ay, baw ka ba? Kung saon mo pag ila ang mga lobo. Lo, di ka pwede akong paminaw ang imong gipanabibahin anang lobo. Dili mahimong kapuyon katungod kay ni Ana sila. Kuni sila, hain man sila. Nagtakubahan sa panagway sa usa ka normal nga mga tao. Ug misagol na sila nato. Unsa? Mahimong imo na silang nakaila. Lo, sige na, balik nila pahuway Kung lo. dili ka gusto mahiagom sa ilang panimaos, kinahanglan mo layas ka dinhi. Unsa lo? Mao ka na ang angay mo haton. Mulayas, aron makalikay ka sa mga lobo. Nasuko na ko si Isabela. Nasuko gid siya nako. Pero ganun nasuko man siya nga nahibaw nga akong kapika si Grika. Niya ka day? Oh. Mayo kay wa ka mapagabi. Ug mibalik ka na din eh. May gila ko lang ko sa'yo. Huwag nahuman na. Ano na ginuktok mo ka din eh? Ikaw, boss. Kinsa man ang imong kapikas? Wa pa ko'y kapikas sa'yo. Ewa mo kong minyo. Pero, ang ako yung planong himuong kapikas, mao si Isabel. Unsa man imong siya paghimong kapikas? Nga lang mo tanam ka. Gusto lang ko mahibaw. Kung unsaon nga doon na may kapikas din sa inyo. Siyempre, manguyab ka. Kung mauyab na, imong pakaslan sa simbahan. Aron mahimo ni imong kapikas. Simbahan? Pakaslan sa simbahan? Oo. Nakakita ka sa lungsod? Katong dakong simbahan? Adto ko dito pakaslan si Isabel. Kung musugot siya na ako. Simbahan? Oo, simbahan. Tayong paragod. Nga naman di ay. Wa mauso sa inyo ang kasal? Kinahanglan mo pagkasagil sa simbahan o na mahimong kapikas ang sa kababae? Oo. Pastilan. Diin man ka matao do. Nga nang wa magkakalibutan ng kasal. Kuan. Lahi ang among dapit. Nga naman. Kung sabi na asing dapit dahi. Kung magkagustuhin ang babaeng lalaki, mahimo na silang kapikas. Bali na din sa amo do. Ang kapikas, mao na kadtong nakasal sa simbahan. May papilis na nga, magmatuod, nga sila, kinasal na. Mao ba? Boss, nagmata na stinsyo mo. Unsa? Boss, tabang boss. Unsa? Kinaunsa na stinsyo? Stinsyo! Nausa mo ka ha? Kapuso ta siya. Unsa? Kapuso? Ano naman tao nga itong kapuso stinsyo eh? Aron di siya mahagbong sa iyang higdaan. Pagdali mo no! Pagkuha kagapos stinsyo! Boss. Stinsyo! Stinsyo! Kalma! Kalma lang! Dinsyo, kung siya pamati ni mo si mong lawas. Uy! Nausa mo siya! Muro doon na siya kikadukan! Bruno! Dali ang kapos! Dali! Anong ni Andy pamangkin si Theo? Wa na lang unta siya makita na ko. Isabel, paano naghinoktok ka ba dinis gawas? Nangumpra day ka, ma? Oh, may gibilid mga lista sa palitonon sa kusina si Mama Marisa. Ako na lang gipalit samtang wa pa siya. Yun na, paano naghinoktok ka din eh? Dinis si Theo, ma. Unsa? Unsa bigian niya itong alalay ni Jack? Gisugo na sa niya sa paghatol dis kwarta? Wa man, ma. Lain iyang tuyo. Pero ako sa giabog. Tungod ka dili ko gusto makigsuod og taong ninyo. Unsa? Ninyo kog tiyo? O, ma. Iyang asawa si Greka. Uy, unsa ko di ay? Kung gusto paghapon si makigsuod ni mo? O.
Mao nga ako isang giabog palayo nako. Buyo din siya! Buyo! Gusto ka masagpa ka, ha? Buyo! Nana, nagapo sa sagmayo. Sa mas din siya, boss. Murag na siya kirang May rabis ang mananap nga nakapaak niya. Kanaan na siguro ko. Marabis? Uy, kakuyaw na yung mapaakan ng din siya. Marabis na ta. Oo. Ato ng bata niya, maba. Dali. Kinahanglan bantayan siya. Siguro, ikaw ang sisil mo ang magpuli-puli bantay din siya, ha? Nakasabot ka? Oh, boss, pero... Ano na siya may kaon? Kung kaon lang ang inyong pumiskutan, huwag problema na. Wala na problema, okay? Kana na, libre kaon na. Sige. Boss! Lakaw na mo. Pangaon-na mo. Ako na ibantayan ni Densyo. Dali, Bruno! Sisil mo! Maghikita pagkaon sa as. Si Tio lang una din sa basement, o ba na din siya? Kung sa isimbot mo sa hangin, Grika. Si Theo, Tio. Niyara siya sa dool. Naa siya diya sa kakahuyan sa ubos. Sa bahay na itong Jack, dili ba? Gusto ka? Posible nga naa siya diya karon. Kung kaya lang ko na pagsamok-samok niya. To, naipangutana ko ni mo, Grika. Kinahanglang sultihan ko ni mo sa tinuod. Unsa ka, Tio? Tinuod ba yun? Nga dili ikaw ang niatake sa higala ni Teo. Tio, dili lagi ako. Unsa? Kung mao ka na, kinsam di ka diya ang miatake sa mong lalaki. Sa gikaingon ko na, Tio. Wa na nato masulo ang misyon na ining kapita. May kauban na ta. May kakompetensya na ta. Tensyo, nakabati ka na ako. Ayaw ko kayo. Tanaw ko mo sa matsadukan. Ayaw paglangas. Gamay na. Dili. Nagkanang nagkaayo mo sa matsadukan, Densyo. Dili ni Mahay mo. Dili. Nagkanang huwag kapapas ayaw sa matsadukan. Densyo, ayaw paglangas. Katog o balik. Katog. Usa lang kadaman ka lang nakita mo. Ayaw padani, anak. Gidaman ka lang. Gidaman ka. Salamat. Nabibalik na siya katog. Ako kinaproblema ang hitabo niya. Klaro kayo. Klaro kayo. Gipatakdan siya. Dili mahimo nga pagdaghan sila nining dapita. Dili mahimo. Tunay dili ba yung tinimaron pininahitabo ni Densyo? Tura kyod. Kinalang mailisan ka na tapos. Kadina. Kinahananda kong kadina ang igapos ni Densyo. Busal ba? Naluto na pagkaon. Okay na. Ayun na. Kinahanglan mapulihan si Teo sa magbante ni Densyo sa basement. Nastiyo eh. Boss, may kadina mo? Kadina? Unsa man imong kadina, Teo? Bitaw, kitsa mo mong kandinahan, Teo. Unsam taong taka magtabi kadina? Si Densyo, kinahanglan kadinahan siya. Kay kusgan kay siya. Unsa? Inuod ka? May kadina ba mo? Oo. Sariyo. Sa may karaang dahian ni Lolo. Ug may dagkong kadina ug kandado dito. Naana, may suka na sa bahay sa ibabaw sa lumbuyan. Sa ilang gipuy-an ni Theo. Isabela, bugno na dinis ko eh. Kung sa mano ka mahadlok magpundo din nalimutas na kung mananap ng bidas magnato. Sa'yo pa, ma. Gawas pa. Dili takdol ang buwan. Kung sa may koneksyon sa buwan sa atong bisgutan doon. Nabasa na ko ang libro nga gipadahan ni Jack na kubahin sa lobo, ma. Sa? Ug imo gyud ni gitunan? Oo, ma. Ambot ba, pero nainteres naman lang sa ko sa kinabuhi sa usa ka lobo.
Pait ang ilang kinabuhi, ma. Pait kung mahadlok ka nga moabot ang pagtakdol sa buwan. Isabela, libro lang na. Dili na tinuod. Pero unsaon naman lang kung tinuod ang gipanulti ni Lolo. Unsa ka? Niya sa libro nga tinuod na dunay mga taong lobo pa. Og sila ang gitawag og mga tinungmo. Isabela, pwede ba? Ay labdan imong uwan ang maong Sabilanon sa anong panahon. Ay wa na ron, wa na gyud. Pero unsaon naman lang kung tinuod kini sila, ma. Og nahusto si Lolo. Nga sila ang unang tag-iya ining maong dapita. Gatusan ka tuig na ang nakalabay. Oy, ay nagasulan ng imong hunahunaan. Oy, naunsa ka ba? Focus imong pagtuon. Mauna, mao ni ibutang si imong hunahuna. Oo, ma. Ayaw ka bala ka. Buhaton ko ang tanan nga makahuman gid ko sa kong pagtuon. Uy, nakatuog ang lagis din siya. Mayo noon nga nakatuog na siya. Dali, ato siyang kapuson ni kadina. Uy, kaluoy sa ping dinsyo nga itong kandinahan tiyo eh. Anong kandinahan kini siya, ha? Tungkol kay posible nga mabuang siya kung maulian na siya gikan sa pagkapaak sa mananap. Sagi ka ito mo na paano? Ay, ayaw na sa dagang pangutana di Bruno eh. Sige na, ato ng karinahan. Lihog na! Apason ko si Teo, Teo. Mahimo, pero ayaw pakita sa mga tao. O, Teo. Igor ko maniid siyang kibuhat sa ubos. Sige, Ug may bisitahon lang sap ko. Rika, patuog yun sa kuntambag. Ayaw yun paghimog butang nga madudahan ta sa mga tao nga kitang ang lobo. Dili ka na mahitabo, Teo. Sige, adto na ko. Okay na. Na, naghapos na siya. Unsay sunod atong buhaton? Unsa man, wabay lang lutsangan paingon sa gawas nining maong basement, boss. Unay ganan ini. Kada lang hagdanan paingon sa ibabaw. Kinahanglan biyaan nato siya dinhi kung mutakdol ang buwan. Unsa? Nagduda ka ba, Teo? Na usa siya kalubo? Napakan siya bangis nga mananap. Dili lang ta mo kumpiyansa. Wadyo ko kasabot. Nagununogin mo nga lubo ang nakapag ni Dinsyo. Sige, sige. Ato na lang sundon sa Teo, Bruno. Ug sultihan na nagadaan, Bruno, ha? Nga ako, mituo ko nga dunay lubo. Anong katawan ka, Bruno? Guan, pasilaw lang ko, boss. Pero, di kaya nga makatawa ko. Ako, God, hindi magugumuto nga dunay lubo. Oh, bahala ka. Pero, atong sundon sa iyo. Dinhi na mo. Basta, ayaw lagi mo paluol ni Dinsyo kung makamat ngon masyagbuot. Namingaw naman si Mama sa suot sa bahay. Di na tingali ito mo pauli karon si Mama Risa. Manila na lang ko sa tanang pultahan. Mayong gabi, Idi, Isabela. Greta? Ikaw na? Ako. Salamat nga nagmata ka pang. Nga nang nasuri ka man o gabiing dako. May gipalit lang ko sa lungsod. Ug nalantawan ako ng inyong pahay sa dayo na akong pauli sa ibabaw. Nga nagsikip pa ang mga suka. Mao nga mihapit ko. Ug nakita ta ka nga naglingkod din sa gawas. Mao ang miduol ko. Wa ka ba matugaw sa akong pag-anhi? Oo, man. Salamat. Tuod. Ako nang nasultihan ang akong kapikas. Bahin si mong pagkanto sa bahay kaganihang adlawan. Mao pa. Mao day nga dinhi siya. Unsa? Dinhi si tayo? Oo, dinhi siya. Ug ako na sige pasalamatan. Nagunsa mo siya dinhi? Ug unsa may iyang gisulti nimo, ha? Wa may magdugay og sulti kay ako man dayon sang gipalakaw. Dili makaayo nga makita mi nga magsulti kay minyo na siya. Ha? Ikaw ang iyang kapikas, di ba? Buti pa sa buwit. Kasado mo. Kasado? Oo. Kapikas na ni mo siya sa kasal na mo, di ba? Oo. Kasal na mi. Ug salamat nga imo dayon siyang ipapauli, Isabela. Tinuod ka gyud nga higala. Sige. Mapauli na ko. Ug salamat sa imong pag-dispatcher sa akong kapikas. Salamat.
Naon sa mata siya. Nalipay sa paayos akong gisulti. Tiyo. Oh, musay problema, tiyo. Nag-away na ba sa mo si Greka? Wa, tiyo. Pero, doon ay dili mayong hitabo. Unsa man ka na, tiyo? Tiyo, kinahanglan mailhanta kung kinsa ka ng lubo nga miapas din ni Dapita. Unsa? Ug nganong nasuod man na sa imong hunahuna, tiyo. Ug nganong mabalakon ka man kaayo karon. Tiyo, ang barkada ni Jack, si Densyo, doon ay dili mayong tilimadon ang samad siyang dughan agi sa pinakan. Unsa? Tiyo, nakita ko nga inanay ang pagkaalim sa samad ni Densyo. Buti pasabot nga mamahimo siyang lubo sa dili madugay. Unsa? Mao ka na, tiyo. Usa ka pinatakdang lubo si Densyo o gituyo ang pagpatakod niya. Unsa? Kung kinsa man ang nagpatakod kan Densyo, doon na kinilaing plano ining Dapita, tiyo. Kinahanglang masusik ni. Tiyo, layo ang ito napit ni Dapita. Maglisod kita sa pagsusi sa tinuod. Kung tinuod ang gisulti ni Greka, nga may napanimahuan siyang laing baho sa lubo sa laing pamilya, dako ni natong problema, tiyo. O kinahanglan kapangitaan kining sulbad, tiyo. Oh, tuod, hain si Greka. Miapas ni mo. Unsa? Miapas na sab? Dili ka ba makapugong niya, tiyo? Tiyo, pasagdi lang ka na si Greka. Ang importante nga di lang yun siya maghimo og mga lakang nga magkapaduda sa mga silingan nato. Nga lahita nila nga usa ta kalubo. Apaso na ko siya. Kay baso kung sasay masud sa hunahon at tawanan. Oh. Pagamping mo, samtang wapat na mahibaw kung kinsa ang laing grupo sa lubo nga niya ni Dapita. Maayo kay si Isabela na mismong mulikay kang sayo. Oh. Pansin. Dili. Ang baho. Mao karon ang baho sa mananap na may atake sa kauban ni Sayo. Kinahanglan manganap ko. Kinsa ka? Ayaw ko gadlo ka! Ay wa ko'y gikadlokan! Kinsa ka? Pakita! Sayo! Dahil ako din napita sa kakahuyan! Greka! Nagun sa kanyang Dapita. Miapas ko ni mo. Pero Sayo, nasimputan ko na usab ang laing matang sa mananak din eh. Huwag nabati kong yung dakong tuno. Kinahanglan makitanda siya. Dali. Ato siya pangitaon. Oh. Tuloy kong Dapita pa ingon. Subay din ni Sadan. Kaya ako siya sugaton sa pikas. Boss Alba, mingaw naman. Wa man makamata si Densyo. Kinahanglan bantayan ang iyang pagmata. Pero, boss, tinuod ka tong gisulting tiyo, boss? Nga, posibleng mahimong lubos Densyo? Posible. Ug posible sab nga mabuang siya tungo sa rabis nga musaka sa iyang utok. Yay! Kuyawa na, boss eh. Kita naman nagbantay niya. Ato lang ka nang ibalik sa ospital, boss. Dili mahimo bulo. Sa? Anong di ba mahimo, boss? Gusto kong makakita kung unsa jud ang usa ka taong lobo. Nawa na siya. Kuha nang yung baho. Sayo, hain siya. Nawa siya. Galit ka lang nahanaw ang iyang baho. Unsa? Sa una-una mo, kinsa siya? Kinahanglan makapangutan na si Tiyo Gudo sa konseho. Kung may gipadaba silang sama nato ini Dapita, gawa ta mahibaw. Imposible ka nang gisulti mo, tiyo. Di may tabong nga magpadaog abag ang konseho na di magpahibaw na to. Pero tinuod nga akong nadiskubran karon, Tiyo. May laing baho sa lubong nga dito sa kahuyan. Kaming duha si Greka ang nakapanimaho. Mao ka na, Tiyo.
og lahi ang matang sa iyang baho. Unsay buot mong ipasabot? Usa siya kalaykan. Usa? Laykan? Mao ka na ang baho sa akong natimahuan, tiyo. Kung mao ka na ang inyong napanimawan, kinahanglan mangandam ta. Kinahibaw na mo kung unsay mahitabo kung ang mga laykan manghilabot na sa tong misyon ni Gapita. Grika, kinahanglan dili ka magbuhat o dili makatabang sa atong misyon. Wa na ko'y problema sa'yo. Dili na ko maghatag og problema nimo. Musunod na ko sa tanan nimong ipabuhat na ako. Maayo kung mao ka na. Mula ka kog balik karon. Muadto ka na sa bahay sa inyong pango. O tiyo, importante nga babatayan ako si Densyo. Dili mahimo nga dunay laing mahibaw o matakdan sa mahitabo ni Densyo. Kung mao na, klaro gid kaayo nga mahimo siyang pinatakdan. Sige, dili na ko maghangan. Kamu na mahibaw din eh. Greka, sunda na gyud si Tiyo ha. Ayaw na gyud siya sa muka. Gusto siya. Kinahanglan atong mahibawan kung tinuod bagyod ang pagduda ni Tiyo nga mga laykan ang bitungan din. Dili makaayo sa tong pamilya, tiyo, nga masaglan ni anang mga laykan. Oh, Greka. Busa kinahanglan nga mo pauli ko sa atong dapit. Kinahanglan masusi ko kini kaning maong hitabo. Unsa man kay nahitabo ni Theo? Pero nga nang mapalaka man sa kuniya. Dili mahimo mapalaka kuniya. Tungod kay may kapingas na siya sa kinabuhi. O dili mahimo nga mag-isuot kuniya. Tungod kay doon na siya Paris. Pero nga nang kaangan sa mga kukipati para ni Theo. Sabela. Oh. Parang lian mo kasad sa didis kawasan. Gabiin naman kayo. Oh, di pa man ko makatuok, ma. Naghuna-huna pa bakas ni tabo ni mo? Ha? Oo, ma. Lain kayong tanahon ang nawid siya. Salpahis ka siya. Basta kailangan ako din, ma. Napaw na sugas ibabaw sa lumbuyan, oh. Mga tuog na to, eh. Oh, sige, ma. Mga tuog na ta. Sige, kaya daghan pa kayo tagbuhaton, ugma. Maayo kay niya ka na, Tiyo. Hindi na namin nagpaabot ni mo. Sud. Kumusta na siya, boss? Tuwara siya sa basement. Ug may nagbantay niya. Maayo. Nahibaw ka ba, Tiyo? Nga naghinam-hinam na ako karon nga makakita sa kausapan ni Densyo. Kinahanglan kagid, boss Alpha. Ayaw, kabalakan sa iyo. Wa na ko'y gikadlukan karon. Kompleto ko sa hinagiban sa iyo. Pero, dili ta makasiguro kung unsa gid ang hitabo kung mausab na ka na si Densyo sa pagkalubo. Tanaw na to. Kaya kung mapiki gid maigo siya ining akong espada. Nakuha na nimo ang espada sa urna? Oo, Theo. Nakuha ko na. Ug mao kini ang nakapatay sa mga lubo ni Dapita sa unang panahon. Oh, doon na nabuak sa ubos. Unsa mo? Buno! Unsa nito mo? Boss! Buno! Boss! Di ara ko kusina, boss. May suko ka? Ha? Lakaw! Susiha kung unsa ni tabo sa ubos. Unsa ni kagay dito? Oo, boss! May tingali nga ako ang mususi ini. Pasag di si Bruno nga mao imuso si ini, Tiyo. Gusto kong itabi nimo. Karang seryoso jong pagpakisulti. Aw, ikaw ang mahibaw, boss. Dali. Arita sa kusina. Magkapit na dali. Noon sa mga ko. Di man siya ko makatuhok kung makunauna ni Theo. Anong permi man ako siya makita sa kumunahon? Dili ba mo nga mahinumdum ko ni Theo kanunay? Mas ko si Greg ka na ako kung nakiksuon ako niya. Minyo na sila. Busag kinahanglang papaso na ako sa kumunahuna sa Theo. Theo, pahawa sa kumunahuna. Pahawa.
Naunsa man si Bruno? Bakit mo balik din sa taas? May tingali nga ako siyang kapason sa bus, sa may basement, boss. Ayaw. Sa ako nang giingon, magsulti ta. Unsa man ka na itong panagsultihan, boss? Siyo. Nganong murag, nabala ka man kaayo ka sa kahimtan ni Densyo? Ha? Naila kayo sa imong tanawan. Nga nahadlo ka sa nahitabo niya. Natural lang ang mahadlok, boss. Kay inay ato siyang iuli sa ila. Ato namin na siyang gidadi ni sa inyo. Basig mangita ang iyang mga paryente. Theo, dili na lagi na siya pangitaon sa iyang mga paryente. Kaya bagong sa nang kawana. Prangkahay ko na ko, Theo. Unsa man gyud imong gikadlukan? Ambot. Gikulbaan ako, boss. Sige, Bruno. Ako siyot. Boss! Hindi ka nakasuka! Dalawa yung Densyo! Dalawa! Ito ba yung tanaw mo nga? Nandun ka mo na siya! Nagpiyo ang iyong mata! Boss, magalit ang bukay ang mata, boss. Unya, siga kayo. Mura na sudyan ang daotang espiritu, boss. Unsa? Ano tanahon? Tawnan ako yung matangan na piyong. Unsa mo na siya, Tiyo? Ha? Ako na ablihan ang iyang tabon-tabon. Lagi ang mata, boss. Lagi ang mata. May pagkabayot man sa di ka, Bruno. Hindi ko bayad, good boss. Pero nakalitan lang ko. Mura nakalitan ako ba sa pagbukas ang mata. Nakatlo ko. Nakatuog siya. Oh, tarawa. Ang kaputi lang yun ni mo pahak, Bruno. Natuog ka ba na sa Densyo? Unsa ko man na ni mong kadina, Tiyo? Ika din na og tarong niya, boss. Ato i-guide sa dakong haligi ang tumoy ni kadina. Pagdali. Okay na. Ligo na ang pagkadina niya. Nganong inyo magiging siyang gigan din siya, boss? O nganong kita may muatiman niya, boss? Ay, ikaw ba? Ano nagapangutaan ako? Ang importante, nga makita nato kung maunsa man siya. Kaya ato siyang responsibilidad, Bruno. Okay na, Bruno. Dili mahimong nga way magbantay niya. Unya, mo puli-puli tagbantay ni karon. Oh! Yun na. Unsa man gito nabuag din na? Narambil do sa pitsil, boss ay. Akong natrasan kay nakalitan man ko sa pagkita na kong nisigang mata ni Densyo. Nadlok man ko. Pastilan, Bruno. Aslakan man sa deka. Paparin kalitan lagi ko, boss. Samsa ni siya eh. May tingali nga mga tuog na lamol dito sa taas, boss. Ako na bantay ni Densyo din sa ilahom. Bito, boss. At tulad sa taas, boss na. Tala na. Sige. Ikaw nagbantay din siya kay musunod mi. Puli-puli lang ta. Dali mo no. Oo, boss. Kinalang mabantayan ginako. Kung unsa pa manggid ang mamahimo niyang kausapan. Boss, dili pa ta matog. Maayo tingaling mag-inom ta gamay, boss. Gamay lang gud para kan pakatug lang ba? Sige. Tagay na ta. Ha? Tagay ta? Sige. Boss, mura masag ganas Densyo. Densyo. Si Tiyo nga mo bantay ni Densyo, boss. Siya lang ito papantay yun eh. Ato lang ta sa inyong naon mag-inom, boss. Maayo rito kay hayag buwan. Bitaw. Dali. Adto ta dito mag-inom. Kung sa doon akong dam ko, kalain ba? Si Grega na himong mangtas. Gusto ko niyang maakon. Kalain gud. Magahadlo kayo ang naong ni Grega. Moto ko sa kusina. Mainom kong tubig. Huwag ayo. Salamat kay niluagan akong dukan. Sarila, ikaw itong wisinggit? Oo, ma. Ginaman ko
ug lain kay nga akong tamko. Kay unsa man di mo namo? Si Greka, ma, nahimo siyang mananap o sa kalupo o gusto ko niyang paakon. Ay, Isabela, damana na nak. Ikatog na balik. Ama, unsa ka na nahitabo na ko, no? Ano? Unsa ba nitabo nimo? Nadam ko mo ni Greka, ma, nga nahimo siyang lupo. Ngano ka, ni? Unsa kay bating pasabutin no? Isabela, kinahanglang kalimtan nimo ang bahin anang lubo-lubo sa mga pungan. Unsa? Ano marabod na? Ngano man, ma? Tungod kay... Doon na ka ba'y kitago na ko, ma? Ha? Manida? Isabela, di na ko ganahan na maghuna-huna sa mga Isabellanon sa unang panahon. Ipo kong anak, ma. Kinahanglang sultihan ko nimo sa nagitabo sa unang panahon. Pero kinahanglang kalimtan kini Isabela. Tungod kay di ko gusto mahimo kang katawaan sa uban. Ma, gusto si lulo nimo. Ang ato kaliwat, ang iyang lulo ug lula, mo mipuos sa mga mangtas ni Dapita. Mao ri Subilanon. Usa siya ka Subilanon sa atong kaliwatan. Sa atong mga katigwangan nga nahimong kriminal. Mao pa ni Subilanon sa akong inahan. Digukod kita sa mga tao tungod kay mga kriminal ang atong mga katigwangan. Manita. Mao ri hinungdan nga to at sa bukid pabuyo. Ug karon na lang panahon ang milugsong dinhi sa patag. O kinsa man sa nagipatay sa mga katigwangan, ma? Ang mga taong lobo. Maunay Subilanon sa atong kaliwatan. Mga kriminal sa mga taong lobo. Kapag kita ang higukod sa uban tungkol kay may ebidensya ang atong katigwangan nga lobo ang ilang napatay. Ang baho ni Theo. Naagit-kikan sa kagawian. Nalipay na lang kung nga misaad ka tong Isabela. Nagdili na magkigsuod kang Theo. Ako lang ang angan nga masuod ni Theo. Kay kami ang kapikas. Kinanglang suoron ko si Isabela. Aron dili na makapaduod pa ni Theo. Lamit atong inom, boss, eh. Siyempre, ikaw pa. Mao man yun ang imong kinahang ba? Mao nga, ganahan kayo ka kung ako ka nang ipatawag din sa bahay. Diba? Sakto ka, boss. Aram sa kulingaw sa amo, boss. Pero, boss, sa amin din mas dingkyo, boss. Ato lagi ni siyang atimanon. Bilibagin ako ni mo, boss, eh. Yung anak, ikaw pagka-leader, boss. Mating man dugag mga sakop. Oh, natural! Oo! Atimanon tagod mo. Tungod kay pinangga kita mo. Ako, boss, kung masakit ko, imo ko, timanon. Oo, timanon ta ka! Basta mapaakan kag iro. Unsa? Bruno, mauna ang rason nga akong giatiman si Densyo. Kinapaakan siya iro. O kay ganahan man kong muatiman o napakan o iro. Papaak na lang sad. Diba? Dili lang ko, boss, eh. Hindi lang ko papak. Apin ako ganahan sa kang timanon. Hindi lang ko, boss. Noon sa ka dito sa basement, boss, no? Noon sa nakastiyo to. Mamati lang ta. Wow! Kahayag sa buwan. Kalingin. Takdol meron day, boss. Oh. Bruno, mao kini ang ipaabot ko. Ang pagtakdol sa buwan. Uy. Ganahan di kag mutakdol ang buwan, boss. Tanaw na ang buwan, Bruno. Lingin tayo. Nimit kayong tanaw. Dili ba? Oo, bitaw. Hayag kayo og may hayag blind sa dinis kakahuyan doon sa inyong bahay, boss. Boss. Unsa man nun? Uwang maros iro, boss. Oh, Bruno. Uwang karon sa iro. Muro di barug akong balibo, boss. Bruno, ayaw kahadlo ka.
pamatia ang uwang sa iro. Bruno, mura siya og musika sa akong pandungog. Samto. Milihok ng tabon-tabon sa mata ni Densyo. Oh, may kalit kinig buka. Ito nasab. May piyong nasab. Tinuod ka na yung isulti ni Bruno. Kung makalit o buka ang mga mata ni Densyo. Takdol karon ang buwan. Ibuka niya ang mga mata. Densyo, kumusta na pamati ni mo si Mulawas? Wala na ba'y sakit? Ha, Densyo? Hindi ko na siya mitanaw na ako. Kung lain pa kini mong lawas, ayaw na lang pagtubag. Pahuway na lang. Oh, ayaw na lang pagbangon. Pahuway lang muna. Densyo, nagkaila ka pa na ako. Maayo. Kumusta ang pamati ni mo si Mulawas? Ganun may katawa ka? May nagkapahimuot ba ni mo, Densyo? Densyo, kung sa may mong batiun ka ron, kinahanglan imo ka nang makontrolar. Ayaw gipadasi mong bati. Nagkabati ka ba? Ibalik na sa kigda. Gipiyong na niya ang mga mata. Paway na siguro siya balik. Usa ka una ko sa taas. Isabela, ayaw lang kay himugating akong gisulti ni mo bahin sa ato makatigwangan, ha? Napreso ba sila, ma? Ang uban, pero ang uban atong kaliwatan, wa naman. May napatay ba nga mga lubong atong kaliwatan, ma? Duna. Unsa? May napatay kiday ang atong mga kaliwatan? Oo, anak. Og sakit na ng maong hitabo. Suma pa sa asoy sa kong apuhan. Tungod kay inay silang tuhuan sa ubang mga tao nga mo'y nanalipod sa mga tao batok sa mga lobo. Sila naman hinuoy gigukod. Kung mauna, mga utukan ang mga taong lobo nga nagpuyo inindapita sa unang panahon. Oo, Isabela. Mga utukan sila o mga gampanan. Ako noon, boss. Bagan mga akong tambok. Ubakan kung mananap, boss. Hindi na makaduot. Punta, di ko maunsa, boss. Dali ka maunsa. Pero, kinahanglan nga matakdan ka sa rabis, Bruno. Ha? Uy, naman sa indiksyon para sa rabis, boss. Tiyo ay tiyo. Tiyo. Gawas mag-inom? Tiyo, mayo kay may gawas ka. Dali. Tipo na mo. Kumusta naman si Densyo? May mata siya pero nagkatugras siya balik, boss. Mau ba? Mayo nun. Tiyo, imo ni. Tubig lang nga ako. Ha? Di lang ko lang bilang. Gamay lang. Ituglaw, gabi no? Lang, manginit ka gamay. Mong lawas ba? Uwang karon sa iro. Ingon ra ba sila? Basta mag-uwang ang iro, naiungo. Unsa may buhaton ni mo, Bruno? Kung doon ay ungo, ha? Ay, kung babay, siya lagi ungo nga akong mapangkan. Mayo tinghali nga sa sudan lang mo mag-inom, boss. Sa sudan mo subay mag-inom. Naunsa ka siyo? Nganong mura magkagladlok, ha? Naunsa ka? Boss, lahi na ang matang sa uwang nga inyo nabati. Dili na karon uwang sa ordinaryong ilo. Unsa? Boss, kalait sa kong balibo, boss. Nanindog na sab.
Usa man nun! Unsa makay sunod nga may tabo. Tigaan, dapiton ko kamo sa laing sumpay nining atong sugilanon nga naguluhan. Matag takdol sa buwan. Tagsulat, Maria Gina Bidad. Ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music kining alaga ninyo sa kanginan, Trifon Barilio Morales. Recording editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldwin Napurna. Dalit ka news sa RNN Drama. Huwag mo ito mga ka-listeners, ang part 5, so paabot na, hapit na, umapuhon siguro ang part 6, Sir Vocabulary Tube, no? So, thank you so much sa inyong kanang pagpaabot at pagpaminaw, no? O, daghan kayong salamat yun. O, di Ma'am Jumaylin Galera, kay siya kuan yun nga maka-upload ko ron, kay kitagaan ko niya pang-paload mga ka-listeners, no? So, shout out ni Ma'am Jumaylin Galera. O sa tanan-tanan nga mga nagpaminaw ng suporta ng channel, no? Kang salamat Ma'am Jumaylin Galera, Ma'am Cecil Ruben o Ma'am Bill Oet Thank you so much for watching.